Bro? Bantay lang yun mo, maklitan mo sa kong baby. Dan, pati lawa. Asa naman mga agilya? Kakulat ako na kayo ko ba? Tapos, nanggigil na jug ko. Ano itong pregilyo na ito, ani? Relax lang mo ba? Eh naalagi mo agad dun. Abot lang na kayo. Hala, naidadayo. Boss. Naidayo. Asa na? Bro! Siya hanap ito, ani. Uy, Dok! Hey! Tawag pa yun ko, matipan ko, ani ba? Op. Ay, mamput, boss. Bigay na diha. Oh, shit! Wala, kaya, boss. Hindi kwarta, dribbles ba? Bantay lang yun mo, maklitan mo sa kong baby. Ay kahit, dyan ay ka, ha? San? Pati lawa. Ka lang. Na, naanap po ni mga tambay. Ay, wala rin. Kwarta lagi, boss. Kasi usapan mo, boss. Swerte kay kung awa ko kaagi. Siptig ang kwarta. Cause that's your birthday, you'll find me at the club. Bottle full of bug, mama, I got what you need if you need to fill a buzz. Adoy, murag na po'y nagsamok-samok din sa akong teritoryo ba? Alak ka na, boss Biboy. Asaman? Siya nga putahan ni boss. Gig yun, bantay lang yun mo sa kong baby. Da, naisip ba't kaya mo? Managan malagi. Isip ko nang gudan yung baby na ako, eh? Hoy, bata! Boss, salamat kay boss. Ibang kilawas, boss. Ang sa ilawas. Bigay na, diga na, kung dili, budigahon ta ka. Yato yun, hindi diskatiyan niyo. Pambayad ba niya sa kapaw, boss? Ay, nakikireklamo diya. Asa dito? Ano may kasi ano? Recommendin mo, ma'am, ka na mabagay sa kunaw, yan na. Ang ma-offer sa inyo, ma'am, since na kay acne, namin mga hydra facial, and acne treatment, pwede po ka magpa-hair, ma'am, basta gusto po ka magpa-hair. Ay, sige, ma'am, magpa-hair na lang food ko. Sige, ma'am, lingkod lang sa talib to, ma'am. Yon! Natay customer, yon! Yes, Lima! Going na! Wala tayo, ma'am, na. Lagyan mo na kita ng towel, ma'am. Tapos wait lang tayo sa hairdresser natin, ma'am, ha? Dots, paggali ba yun? Dali man, uy! Ano niya, magtinuga ba? Kaya, abi ko, James, actor ka? Beautician day ka? Ay na! Sorry, day!